Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalumon. Karon dayong adlaw ang pangpanghatag og tupad beneficiary dire sa atong lungsod. Moadto ta sa ato ang area kung diin nag-distribute sa mga sa ilahang sweldo katong na-appeal sa tupad nga kuan nga trabaho, guys. Okay, by batch ni siya di ingon mahatagan tanan pero mahatagan tanan pero i-by batch laman, di ba? Murag batch 1 batch 2 ba ni sa audit nga kuan. Okay, kung manghinaot nga magpadayon ang atong pagkinabangay alang sa tong lungsod ug kalambuan sa ugat ug kaayuhan sa katawan sa lungsod sa mata. Okay, moadto ta kun diin ang distribute sa tupad beneficiary nga nanghatag sa ilahang sweldo or kuan assistance sa nagtrabaho sa tupad. Okay, moadto ta guys. Okay, moadto ta sa area kung diin nang hatag og kuan financial case na. Okay, guys, dito sa area guys kung diin nanghatag og financial assistance by batch na pero mo guys kung diin nanghatag og financial schedule na siya di ni mahatag by batch ba nino ang paghatagan by batch by barangay ni guys. So niya kon maunig mga tupad beneficiary diri sa lungsod sa Matan. Okay, Agosto 2022 magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa katawan o kalambuan sa lungsod. Iko live diri sa Municipal Gym o Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom o isusi sa kalambuan sa lungsod.